Salamat. Nay, Ha? namo to tagatong lubi nay. Amo to abunungan ni kuno na. Basta rehluan ay naadyo ni ma kuan sunod na makupras sunod mga pinakabuan. Nagi bu mga putot mo ko makakputot. Nagaliban dagko na, nagalibutang na. Hi guys, good morning. Ako na pa rin si Reverse karong adlaw. Matukos ang mga kalubihan. Kay nay nagtrabaho dito. Unsa ni tawag man nga magpahatid ko og merinda, tubig, ay dapat ibaso nay. Tahu ko. Unsa magpahatid kung ganjan taman sa eskina ra. Unsa ni has nay? Kung ko na pa tama. Nasa man. Dinalian ni kay pag-ahon ko sila. Magtakay tara dito guys. A few moments later. Diyan na mi guys. Tanga-tanga na mi dapat sa among kalubihan. Unsa? Wa na mi moagi tus na ikabasakan bitaw. Kay aramang kalapok. Basta mga ligid sa medya. Pok nang laktad rami nagpahatid ming dandan sa kalsada. Nagpahatid mig motor unsa. Una-una na skin-kin. Ato ko bizaikin. Huwag ako kin. Ato po pagpaspas. Ato po pagdali. Ngabisaan akong kin-kin ha. Katod migwaon. Ara ko nung uhawa nila. Kay gipang saka man nila mga lubi ba kay lagi pang hinluan kay gipang ha to mga kuas ilaga mga ketan. Ara ka pag nagtubig. Ibuno sa kukin. Dani mi sa una. Katong trabaho basta tay sa among bao. Dani mo agi maghapit-hapit bago to mi sentro. Para suguon mi og papalit og karang may paninga na ansa og cook. Dari mo agi. Lato pa ni guys, sa unahan pa to ah. Dari kinatsukin, hala. Luto pa. Sa una lagi sa bata pa ko dani ko mag-agian. Kay katong among kuya nagbaya man tos ibabaw sa among kalubihan sa una. Sa ako may sugo-sugo no saya papalit og bitsin, mga magi, mga sarang uban, mga puspuro. Ndaan ko mo agi na nalain na pag-agianan. Pagbantay kin ito na barakan si bako. Yangat ko. Huwag ang abaga. Huwag man des abaga og di magdag-tripod. Wala ko maanod ba nga magawid des kamot. Huwag sa abaga kadto, morgi bunawan. Ato una kin. Hawa ta pagkukin, ato pag dagan-dagan dia. Di ba pagkamanghuwat? Grabang inita na. Huwag ko nagpajama kay dinalian lagi. Kaya ingon nga, gipanguho na madari, ingon na. Lagi nag-kuan, tinigwasay. Nakarakit ang tawa. Muna ni. Yangat ako ka ito. Maadyo kag himuha kagianan nila. Na may mga bato nga gipang pile. Sikin-kin to nag-una na. Ang mapasa ka doon ka, gibisaan na gito ko. Pag ganahin, rapod kin. At sabi ko, bisa-bisa eh. Dengan tata. Na, kapatuan. Okay ni kay. Di ka dyan maligid ba kay na may bato. Tapos kin-kin na una na. Yangat ako kadyo. Lami po dari kay bugnaw. Agpalibot kay daghan og mga kahoy. Haraman. Kita ni mo? Yangat ako kadyo.
Naragang kahoy na. Ha. Nga tara. Tabang. Uy, di alam eh. Karang-hangatan ka to. Ken. Daraga mo kalubihan na luwi ka to. Na. Tagsalo ang kati bunga. Tasado ni saka. Uy. Wala pwedeng bunga tagsa. Dara. Yata ka na. Kuha na labari. Piyaya. Piyaya ra kay. Wepan. Karena pabasak nga doon sa ka. Pagtimo sa do. Nabalik ko na. Kuha na piyaya. Daang purawi. Pay mo kanina mo danig kamalig. Kay are kunos kuan. Manong magtambay. Dere mga maghinloron sa kadaw. Ado? Oh. Aka mga bajo. Talikin. Tarakin tas tagbong tamo agikin. Ano nga bet? Dari. Aka mo ka ni hasa. Sana to. May haskin. Banditakin. Lakutan ko ta pire. May agian ko dari pagkagyan itong dato sa pire. Ano ka? Di mo po dari kay kuan. Makita nimo ang panoramic park. Unsa? Dagay makita ang dari ug ka mo kuan mo kudyo. Dari ko maghimog ang tigbadson ba? Kay inigili nila ay kabuntag. Kagata kog dagat didto sa Mabini to dagat. Di makaro kagang wagi kamera bay. Lami dari pod panoramic park makita panoramic park didto. Mo di makita sa dares ang mga kalubihan. Makita ang panoramic park to mo to. Grabing inita. Oh no! Wala ko mapagtong. Hindi. Kuan. Mga lubi lagi. Tag-aso na pagkadyo ko man. Wala giatiman eh. Sakad lagi giprinda. Wala namang giatiman sa giprindahan. Maunang wala po si sakadyo na bunga kay. Di naman mahinluon. Pero karon amo na ning atiman kay Dari. Ikaw ka na yun na bakante na, magkuha dani, magtanong may ugman ni, pohon, pang marami. Kaya nung hanapin mang-iigit, og kinaugman ni. Hindi ko man danig panghinlo sa mga lubi. Hindi ko magpanak ka ba, pang to mga langkay, mga sabato, mga takong. Kanina po, grabe ka ng kalabang. Tara. Mo nang wala ka dumabunga, kaya ng kalabang lagi. Amo na lang pahinluan kanunay. Kay saya lagi pud. Ang init talagang abaga. Sige tagang abaga kin. Kung mutalaw ko sa lubihan dares ubos o garang nay kuan ba? Di ba ingag kaadyo labong. Grabe init takin. Samot ka ko ni kadagtum. Mao jud ko rin nigra. Balik pa ko dani sa ugma. Kay magtuos man sila sa gibo. Tapos mag-ilang sa gibo nun. Mawalik man ko kaya ako manggabi mga hatod og ilang snack. Naalagi. Dara mga mangot takadyo. Ha? Puro naman mga langkay. Di man sila mamunga basta di ati man yun. Uy! Pinukon lang nga. Nakaharap agad sa kalabang agbus. Nanay kukuk. Arang labo nga. Uy, namunga na bagong lubi. O pa na si Hakhak. Na, nimbunga na. Na pining bunga tagsa. Na ay mga nagputot. Sunod po lagi na ada pa na malugi. Sa una dani, kamutihaning tatay kani dani kamutihani. Sa pagkabuta ng tatay, ingani nin taon, naroon ng taong ka, labong sa ngatanan. Sa oras, di kasi nilabong.
Baga dinig kamutihan sa una. Karon lagi, wala may ning trabaho lagi in taon. Nung kami lamas floramida ni magkuan. Atiman. Magtaramida ni kamuti ba oron sa. Basta mahinduan na. Dali raman na og mahinduan na daruhon. Para lang kalabong tara bay limbahon. Nga buteng, wala may hakak, ang tanasakon. Kaya kadang kog buteng, wala may hakak pud. Ay, nagpasalamat ko sa Ginoo guys, kanalakat tagadaga mong lubi. Unsa, kung anong pud na, makatabang man pud dinamo. Kay, kung nga di malugi. O kay bawag tagpila ba na kabuan. Unang pasalamat ko sa Ginoo nga nalakat tagadjud. Unsa, nagpasalamat ko sa mga tao nga ni suporta sa among pag-vlog-vlog lagi na ng YouTube. Ida ka ba itong pagkapinrahapod? Unsa, mga gali kay kalayan po mas Ginoo. Napigrasya gamay. Maunang nalakat tagadjud aglubi kaluis Ginoo. Unsa, salamat po sa mga tao nga nagsuporta namo, nga nakatabang jud. Kana laging di ulak taw og tanaw sa akong pahinumdum. Karami salamat tagadjud kaadyo ninyo. Nalakat tagadjud among lubi. Nga dogar gid ang panahon giprenda. Madu gali po nga giprendahan. Kay buutan pud nga tao jud. Si Sir Jerry Libres. Shout out Sir Jerry Libres alsa kabuutan nimo sir. Kay wa jud minit lagi patabuan bitaw. Taras 2019 nga wa na sila mulugi. Unsa, madu gali kay wa na lagi patabuan nga dapat na to karatuig nga wa sila ng income. Na may iba nga na nga patubuan jud. Kaya wala sila nakakuha kwarta bitaw. Wala sila nakasud og mamisus ilang mga bursa. Mao jud gali sa Sir Jerry kay buutan. Desa jud tanan ni maligo ini kabutkin. Kaya agatang baga masunog. Kaya gikan tas init. Kaya mainit man kaso. Ay, pwede itong binigpang sa ng tatere. Ato, tambi ng kamuti. Araras kilid. Wasa kog dahog man ni. Kay mao man ni ikuha ni Aliana, kalipay mga dahog man nila dahog madri. Malipay man sa tagagi nga ni. Di ba tani nga kuan guys ha? Ang giibot nga mani kuan ba tani siya? Mani na ni nga kuan ba? Sana saag na. Unsa? Karang gasas Aliana. Bahala tong amang bay og mag kuwag sagbot. Magkalamukat. Kay nga na may ganahan ni Aliana. Dahog man nila isang ganahan, isang kuha mag mga dahon, isang ihap-ihapon. Hindi ang kasahan karang malipay pud kay. Nga naman na siya basta mo karekus amang bao. Nagabot mangita managasa. Agisang pangita ang gasa dahog man ni. Mo to bukas lungsod. Na pangita ang gasa, ice cream, nagali, biskwit. Hanapan. Nga ta. Kamalig ni Manong Roy. Ako, bisag nga lang po yanan. Kamalig. Nga na nagulgadakon. Sugot ko basta kay ray kurente. Unza, ray makaalagi. Unza, napoy wifi nga na. Sugot ako. Basta kay ray wifi. Bisag nga ra, sugot ako. Kaya di naman kumatuglasang mo pa signal. Ha? Wakwakan ka. Di mo kumari ko wakwak. Kaya wakwak mo naman parehag na lang naho. Mga di ko bahan ako wakwakin. Mga hana-hana. Katara kita sana ko. At tanong kita sana ko kato. Ito na lang ti dyan. Hapit na repod maani ag humay. Katong naay. Uwahin namang giganlutan. Hapit na po, dahilo na. Tara, hapit kinatas. Ilagakin. Agabos, di ko agabos, turtle na pod. Kaya arong matam na kaya bugla pa tubig ba? Hapit na mi. Arong hawan ang kasi na ho. Kaya minuno na kong tubig. Di anak ko na kong sabay. Karapin hangatan ay. Tapos sila sa iba pa na sugod og ganang hinlo. Hindi og ba ko no, sa gibukan ko no pod na. Aw magsuho ko no duha. Pasagibo. Tara gisang gasa. Namutot naman. Namutot naman. Gasa may mong ingon dai gisang anak man eh. Salamat.
Nay, Ha? namutot tagatong lubi, nay. Abunuhan lagi nuna. Basta tayo makupras ng mga pinakabuan. Pinagi ba nga putot na po magkaputot? Nagaliban, dagko na, nagalibutang na. Ako lagi na basta Pero ang karang gabas sila, iya gaw din wa pa. Katong-katong kita nagkamutihan wa pa. Mama Sarap nga ta. Sang dudo sa una. Arang ko na tunay. Luoy katong duta na to. Tuloy kami nagaligdra lagi. Luoy waray mga tanom sa gamay. Waray makuy. Salamat ka, Tiri. Sa una na bulangoy na kamuti. Karon na jud Mani guys, di ba buwan? manipod. Karon wa na jud zero balance. Ako pa aglubi na karoy pagban. Abunuhan lagi na. Ba't ka abuno? Abunuhan na rin namo para mo tambok sa balik para sa una. Abunuhan man na. Nga, maurot ang vlog karong adlaw guys, kanang pawis ako karang kapuda. Gihangat ko at kaba-kaba ang daghan. Salamat. Basta na sinila. Kaya na. Isang kalipay dahog man niya mong sa. Unsa ko ko. Salamat sa pagtanaw, salamat sa suporta. Bye-bye. Bye-bye.